Giauhag ni Gobernador Gwen Garcia ang mga miyembro sa Association of Kawasan Canyoneering Operators of Badian kung AUKOB nga ipa-enroll ang ilang mga guides sa Philippine Health Insurance System kung PhilHealth. Kiniisip lakang sa pagpanalipod batok COVID-19 ug aron masiguro ang kaluwasan sa matag miyembro sa asosasyon nga adunay magamit sa panahon nga magkinahanglan og tukmang suporta sa panglawas nun. Atol sa consultative meeting nga gipatawag ni Gobernador kauban ang mga tourism stakeholders ug canyoneering operators nga gipahigayon sa lungsod sa Badian niadtong Hulyo 16, matud ni Garcia nga tungod kay kinahanglan na nga magpuyo uban sa kamatuoran nga anaa ang COVID-19, kinahanglan nga maniguro ang mga tour guides nga i-enroll sa PhilHealth ang gibana-bana nga 600 ka miyembro sa asosasyon, labi na nga sila ang labing exposed sa lain-lain nga turista. Unsay backup plan? I would suggest kung inyo na mga kuan, inyo ng negosyo, i-PhilHealth na sila. Ngano man? Doon na may kauban sa Kapitol. Bisag lahi ra tong iyang kuan pero lagi kay iswab, bisag negative, gibutang gihapon nga COVID probable. Ngano man? Na may package ang PhilHealth. Ang iyang bayranan nga 200 kapin, 200,000 kapin, 1,008 na lang ang gibayran. So, be sure nga kanang inyong mga guides, PhilHealth covered. Gikatakdang magtigom ang mga miyembro sa asosasyon nga gipanguluhan ni Jerry Doque aron masugdan dayon og lihok ang rekomendasyon sa gobernador. Okay ra gid ma'am, ug unsay makaayo sa amoa na kuan sa among mga guide pod kay para maguni safety nato tanan. Okay, lisod gid kay ma'am og nangutana bitaw ko pag meeting na mo diri sa among LGU kay patawag ba sa diri no. Nangutana ko mga simbak ko og atong mga guide kanang maigo sila kisa may mong gastuan. Simbak ko inana lang ba? Oh. So kami ug unsay protocol karon nga ikuan ni Gob, magtuman gid ni. Tuman gid ni. Ug unsay mga kuan. Angay kayuhan man tanan pod. Samtang duha ka bag-ong ambulansya ang paliton sa lokal nga kagamahanan sa Badian aron matuman ang hangyo sa mga canyoneering operators alang sa ilang emergency response team. Apan matud ni Badian Mayor Carmencita Lumain nga ang lungsod ang mudumala sa maong ambulansya aron nga masiguro nga ang maintenance maatiman. Alang sa balita sa Sugbo, kini si John Fredson Granada.